Kamu kung hingala at kumano niyo ang balaw. Huwag kang supag ka sa hari sa mga hari. Sino sa mga sino. Nagtong ang patron ganito. Singa king ay sutang tuguban. Ikupat panay na luwin. Nilulupan ang tibok kalibutan na hurag ng mapatay. So, ano na ilino? Ay bagyo na sukuang Ginoo kaya ang taon dili mo paulay sa adlaw sa balaw. Galit na galit ang Diyos sa mga tao. Bakit mo nagkasakit? Matulpas pulong sa Ginoo. Tungod sa iyong kasalanan, kamo nagkasakit. Pag-awan ng hospital karong dagkan nandito na sa hospital. Ang dahilan ng pisna o karawa. Ang dahilan ng pagbuhay sa balo. Kung gusto kay Ikson, dili ka magkasakit. Balakyan, kumama ang balawag kay ang Diyos at sa ang kabilang sa Ginoo pag-iksad sa tao. Ang kumano niyo kung balawag, dili ko kumupadatag sakit balakyan. Wala ang tao, ang kuman, wala nagkasakit akong pamilya, di sinabi na mamagay sa sakit. Ang dahilan, disubitin na Lord. Kung disubit ka Ikson, pagdadaan nagsakit balakyan sa Diyos. At sa mga bata, Diyos na ba Diyos o 58? Kung di niyo kumano na kung balawag, pagdadaan ang kami sakit balakyan. Ano na ba ito mga Lord? Ano na ba ito mga Ginoo? Para balik na tigda Ikson. Minsan tayo sa paglawan ka ang Diyos may kaatag na tumayin kang lawas. Matulpas Ginoo kung sa aral kung kamugmayon paglawas. Kung tumano niyo kung balawag at tagal kung kamugmayon lawas pili magkasakit. Ang ingitag sa ako ang hanay. Pag kung dili ka magpumag balawag kung gusto nakakonsinta ng Diyos. Ngayon ang dili ka mo ang tao ko sa gakos. Pinilapag sa batas ng Diyos. Kung ang tao lapag ang batas ng Diyos. Padadaan ang sakit balakyan. Kang ano man, silukan ka siluhawin ka. Waat ko tas dawit. Kaya walay sakit ang tao, dili makaimang daw mo. Kalong nakasakit akong pamilya, di sinoy na namatay sa sakit. Ang dahilan sa pista o galawan, ang dahilan sa pagbaw sa adlaw sa bato. Kung magbaw ka sa adlaw sa bato, you are enemy. You are the billion of God. Rebuild this town. Ang Diyos, rebuild ka gobyerno sa Diyos. Namay rebuild bukid, namay increase bukid, napoy increase, dili sa patas, kanang wala na tumak balaod sa Diyos. Singgan isilyo, kultura kang katawan sa ilang kasalanan. Ang salanan ng kanang gitagpawas at lang sa Diyos. Sala na mortal. Wala kay balaw katoliko kung nagpapaw sa bato. Patyon sa Ginoo. Hello! Abay tao niya. Exodo 21 ang nagpapaw sa abadlang sa bato. Patyon at lambog sa linaw ng kalayo. That is the first principle of the truth of God. Ang word of God, dili na matulis sa mga wawalay, dili na matulis sa mga pastor ko ang ikitulis nila. 1 minute na lang. Imbis sa bato, pahulay kunin ko. Kalaban ng Otso Roma, Otso Versikulo 7. Nagkinabuhi sila ng tawhanon ng Domingo taw. Dili sila magpuman sa balaod sa Ginoo. Kalaban ng kung sa Ginoo magpuman ng sa bato, I am enemy of God. Dili friends of God. Ang sabi ng Kristo, kamo akong higala, kung kumano ninyo akong balaw, makahigala at ang sakit sa lakas. Punta na. So, naubaw ka kasupro na eh. So, Punta na. sa amin siya, wala akong gano'n. Efrain de la Peña, Yep. Catholic defender sa Sugbo. Gobernador. Salamat din, Brad. Brio sa mga tawag ko. Katolik ni siya sa una, niya nagbunagay niya, nag-Seventh Adventist, urag, double religion ining amigo. May pagka-born again, may pagka-sabanista. Sumala sa imong pahayag diri sa public area sa Tanay City, Negros Oriental. Ako rin na si Pastor Juni rin. Yan ito, Pastor itong higala po rin.
Una pangutana, Brad Perio. Una pangutana. Brad, matod pa mo kanina, ikudlo ka sa buhat 4:12. Nga wag ilay ngalan, mga makalawas. Ngalan ng Jesus. Oh. Pero namnas panultihon, Proverbs 15 verse 8 kama 29. Ang taong dautan o makasala, dili tubagon sa Diyos. Pangutana, kung ang taong makasala, maluwas pa na. Kung sampit sa ngalan ni Jesus nga, makasala pa sa mga Biblia. Ang tubag, Proverbs 28:9. Kung di nyo tumano na akong balad, bisa ng inyong pagkampo, akong gikasilagan. Pag-ampo sa pare, gikasilagan. Pastor, puro na gikasilagan. Nga naman, wala nagtuman sa balad ng labag sa batas ng Diyos. Basta mo labag sa batas ng Diyos, ang imong prayer, diya sa simbahan, dili mamati ang Sunod pangutana. Ilakbit ka kaginihan sa Sabado. Kining adlaw Sabado, nya Biyernes sa maron. Aktual gini itong friendly discussion. Dili ni online, aktual yun. Sa ito pa, labang pa ni sa online. Pangutana. Di ba sa Exodus 16:23, sa adlaw Biyernes, mandam para sa adlaw kapahulay. Karon wala gikan ni pahuay kay sa Jewish time 6:06 man eh. Sabado numero alas 6. ang Sabado. Ang Ginoo Diyos Israel Sabado paulay ang Pilipinas Domingo. Asay tinuod nga Ginoo. Ang real nga Ginoo kay si Kristo tag Israel Sabado gyud dili Domingo. Piki ng Domingo nga Kristo. Antichrist na kung paulay kag Domingo. That is Antichrist. Karon matod pa nimo Antichrist ang pag mahulay yung Domingo sa simbahang Katoliko Romano. Asa mabasa sa Biblia nga Antichrist sa pag simba o pagtamod sa adlaw balaan mo adlaw Domingo. Lumaga Brad Perio. Romans 8 versikulo 7. Kung di nyo tumanon akong balaod, kung sana, kalaban ng Diyos. That is Antichrist. Ang Santo Papa o taga-Roma o Pilipinas. Kay Domingo mang paulay sa Santo Papa, that is Antichrist. Antichristo. Anti-word of God. Dancers is not responsive. Wa nakatubag sa akong pangutana. Matod pa nimo Antichrist ang nagbalaan ng Domingo. Daming Roman Catholic Church. Pangutana, na ba kay ebidensya sa balaan kasulatan na Antichrist ang simbahang Katoliko Romano? O kay nagtamod sa balaang adlaw mong Domingo? Baga pangutana. Sumala sa mabasa sa Biblia. Anong gitawag siya Antichrist, kawali siya Domingo pa. Kaningon ang kasulatan ko sa Roma 2, versikulo 20. Ang imong balaod, knowledge kay balo sa Ginoo, kamatod. Na kung walay ka Domingo, di mo na balaod, Antichrist. Bakak naman na. Ang nagwalig bakak, amahan sa tanang bakak, mao ang yawa. Amahan sa satong papa, yawa. Ganun man, gawalay na siya Domingo. Bakak na, Antichrist. Karon, sumala sa Mateo 28:9. Mateo 28:9. O buhat 20 versikulo 7. Sa adlaw Domingo, ang mga apostoles ni simba ni Kristo. Pangutana, supa ka ni o yun ka? Kumbaga pangutana. Dili isyo ang simba, ang isyo niya, ipahulay pagkagsabay. Ang law of God, tamda balana ang adlaw ikapito. Walay mabasa sa Biblia, tamda balana ang Domingo. Kana mo'y liar, Antichrist na. Basta muwalig baka, that is Antichrist. Wa ka mutubag sa kumbautan na mahitungod sa Domingo. Ari ko sa Sabado, matod pa nimo. Kahit di wa man ka mudawat nga ang mga Katoliko nagsimba sa Diyos sa adlaw Domingo. Sayo pa dili. Sayo! Kay matod nimo sayo. Asa mabasa sa Biblia? Sayo pa pagsimba sa Diyos sa adlaw Domingo. Bag
Walay balaod Domingo ang isimba. Si Kristo, gitawag niya siyang atong agalon. Ang agalon ni sulod Lucas 4:16, musulod sa simbahan adlaw Sabado. Na kung ikaw adlaw Domingo, dili nimo agalon nimo ang yawa ikso. Wa ka katubag sa pangutana, balikon ako. Matol pa nimo sayop ang pagsimba sa Diyos sa adlaw Domingo. Na ba kayo mabasa sa Biblia nga ang pagsimba sa adlaw Domingo sayop na? Walay mabasa sa Biblia ang apostol nagsimba Domingo. Walay mabasa sa Biblia si Kristo nagsimba Domingo. Kana mo'y kadakong lain, walay apostol gawali, pahulay mo Domingo. Kana mo'y pinakabagkak na magwawali sa tibuok kalibutan mo ng katupapa o mga pastor gawali Domingo. That is liar. Father of a liar is evil. 1:20. Amahan sa katupapa maugot ang yawa kay pakakon na siya. Karon, matuban mo wa o bakak o sayop. Kung ako'y mabasa sa Biblia, ang mga apostoles ni simba sa Diyos sa adlaw Domingo. Kung ako'y mabasa, Brad Perio, ang kuno mo din sa public area sa Tanay City, Negros Oriental, July 31, year 2026. Katapos ang pinsaro sa July. Kung ako'y mabasa, sumala sa imong Biblia kung masahon. O yun ka, namakaka o sayo ka? Ito ba ka mga tanong? Dili na mo atong isyo, ang isyo diya adlaw ipal, dili adlaw siya. Isa kada adlaw simba ka kung pwede. Pero ang adlaw ipapulay kung wala mo paulay ang Katoliko sa adlaw Domingo, that is Antichrist. Kalaban na. Kay si Kristo ni paulay sa adlaw Sabado, Lucas 4:16, sumala sa nabatasan ni Kristo diyan siya nagdako sa Nazaret. Musulod sa sinagoga, musulod siya sa simbahan adlaw Sabado. Anang Domingo adlaw na sa Santo Papa, dili na adlaw sa Ginoo. Adlaw na Santo Papa, sinagoga na isa ka na. Layor kayo mo mga komentaryo ba? Pangutana, simple, klaro kayo. E mo na yung statement, bago lang, basta pangabil mo. Nga, higit pwede na magsimba sa Diyos sa adlaw Domingo. Akong masahon, ang Ebanghelyo, the first gospel of the Bible, so nito na. Lupa ta ka, Brad? Asa. Tapos sa adlaw ay papahulay, sa banag-banag, nasa buntag sa adlaw Domingo, si Maria Magdalena ug lain Maria ngadto aron magtan-aw sa lubnganan. Unya dire sa ay Brad, anwa maka? Unya sikalit misugat si Jesus kanila mingon, ang kalinaw manaa kaninyo o nisimba kaniya. Pangutana sa Mateo 28:1-9, sakto ni bakasawata re o sayo? Ang isyo diya adlaw. Tapos Sakto ba? tapos simba imo ang isyo. Inyong bisa ko sa adlaw. Sakto ba? Musimba ka okay Ang ra. Biblia, Pero sakto anang imong na eh. bersikulo lang may go sa isyo. Sakto Ang na eh. isyo diya simba man na. Dili na may go. Ang isyo diya pa ulay. Ayaw ko idagan-dagan asan sa pita. Dagan mo. So na pangutana? Kanang paulay akong nagtukian. Tinuod man ang Katoliko ang dili Antichrist. Wa ka katubagan ang pangutana. Asa mabasa sa Biblia ang mga apostoles ni simba sa Diyos sa adlaw Sabado. Pangutana? Klaro yun, public area ni. Asa mabasa ang mga apostoles simba sa Diyos sa adlaw Sabado? Tubag? Sahod. Basa ta. Klaro ha, adlaw Sabado ha. Wala Tubag ba? Kulay basa. Tubag ha, naanawa. Hindi, ang pangutana, yun sa ang pangutana, very rare o specific. Kaya inigar pa sa Domingo, ang pangutana, o kantor cross-examine ko nga, nabay mabasa sa Bagong Tugon, Matthew to Revelation, na mga apostoles isimba ni Kristo sa adlaw Sabado. Huwag rin katupang ko mga debatidor, ikaw ba ha? Itra po litra ha? Asa mabasa sa Biblia ang mga apostoles misimba ni Jesus Christ sa adlaw Sabado. Huwag ba? Sabado man. Mirres maron. Ito mga mukutana. Klaro kayo sa Biblia. Ito, klaro ha? Klaro ha? Klaro, patinaw pa sa tubig sa buto. Matod pa sa 21. Sa
Sukad kaniadto ang balaod ni Moses gibasa sulod sa sinagoga sa adlang ito. Wala. Simba. Pag kaniadto niadto sila sa sinagoga sa adlaw Sabado. Wala adlaw Domingo. Boleh Sabado deh. Tumasahan. Maka ko'y Sabado deh. Kanada pahulay. Lahi mo pahulay Sabado deh na. Oh, kanang pahulay Res mo na. Dili na Sabado. Domingo. Asa mo ba sa Sabado pahulay? Ibasa sulod sa simbahan. Sumala sa ilang nabatasan, sulod sa sinagoga sa adlaw ipapahulay. Wala yung laing adlaw pahulay Sabado. Okay. Atong dugangan bersikulo dugangan waka katubag. Maatong Ade, puli-puli na. Patron Pablo sumala sa nabatasan ni Kristo musulod sa sinagoga adlaw ipapahulay. Wala hagba na akong kauban. Hagba ngalawan si Pablo sumala sa batasan ni Pablo musulod sa simbahan adlaw Sabado adlaw ipapahulay. Hagba na. Wag yun katubag si Perio. Wag yun katubag. Ang pangutana, baro tinaw. Nga ang mga apostoles, isimba sa Diyos, sa adlaw Sabado. Tanang pahulay, res na. Res na pahulay sa Hebreo, Shabbat. So di, why Sabado nga pahulay? Asa mabasa ang Biblia, Sabado pahulay. Word for word. Mga pangutana. Bersikulo ha? Sabado pahulay. Word for word. Oh. Wa ajita. Di. Mga salaak ka. Di. Wa siya kabalo. Di ka lang, abi ako nga Kaya na muna Oh. basa. Atong basahan para Ade. maklaro ng Ade, minaw. lito ba ka? Para minaw. Kung namot mo ba, brother, kaya kulay mabasa, abot-butol si brother Porterino. Deuteronomio 5, versikulo 12. Deuteronomio 5, versikulo 12. Tingo kus Ginoo, tingo kun brother Porterino Sangki. Susi tamda pelana ninyo adlaw ipapulay sumala at itubog kaninyo sa inyong Diyos. Makatrabaho kami sa Dusi at Trisi. Makatrabaho kamo, atot pa niya, makatrabaho kamo sulod sa unang kadlaw, mga apan ang ikapitong adlaw. Ano ka no? Ang ikapitong adlaw pahulay alang sa Wala, kaya po wala matubag. unang adlaw kan Domingo. Wala matubag. Wala matubag. Wala matubag. Trisi tubag. Wala matubag. Matod pa sulong. Makatrabaho ako sulod sa unang kataw. Lamang apan ang ikapitong adlaw ipapulay. Iya ini sa Ginoo ngayong Diyos. Ayaw ka mo trabaho niya ng adlaw sa inyong latak o sa inyong kat. Sa diyaw magtrabaho, isunod. Patyon sa Ginoo ang trabaho sa adlaw sa Ginoo. Exodo 21:14. Kasagutan na walay pagkawa. Klaro kay patyon ang trabaho sa adlaw sa Sabado, ikapitong patyon. Patay ang pare, patay si pastor, patay akong kauban nga. Ayaw po. Buhay ang lakas. Wag ka katubag, Brad Berio. Imong ibasa pitong adlaw. Ang pangutana, kanang pahulay mo ba ng Sabado? Muna ito bagang pangutana. Unya, wala mo na di Sabado na. Tugas sinod, kani imong ibasa na di Sabado wa. Tugas sinod. Di ba nabay Sabado? Ay, tubag ako sa tubag. Ang tubag ikapito Sabado. Pangutana. O wala ka kay eskwela. Ingon na maestra. Recite pupil, sitting day of the week. Sunday, Monday, Tuesday. Ang ikapito, buhay katapos. So, klaro ka ikapito Sabado. Dili ta magpanabang murag ang kay eskwela. Kung kabalo kung saan ang Sabado, ikapito ba? Unang adlaw ba? Munang ayaw iliko-liko. Nabasa na. Tamda, balaan na adlaw. Tamda, balaan na. Wala mabasa. Wala mabasa. Tamda, balaan na adlaw. Ikapito. Tulong sa Diyos ang pangutana. Unsa may ikapito? Domingo, Sabado. Kalendaryo man. Tubaga! Wala mabasa sa Biblia. Unsa may ikapito Sabado? Mabasa niya. Kanada ikapito. Eh, mabasa sa kapito Sabado. Nawa day ka eskwela. Hindi ka ba diya ba? Naday. Oo. Kanang maestra, pagpato din ang maestra. Degree holder ang maestra. Dili na manugot siyang pupil. Recite pupil, 7 daw. Sunday, Monday, Tuesday, Sabado. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, and Saturday. Ang Saturday, ikapito. Di pa magpabugo-bugo. Balo-balay ta, eskwela ta, namayabot sa punagay ta. Di ka kabalo mo recite, maestra ang punagay. Pupil, recite 7 day of the
week. Sunday, wala niyong Saturday. Sugod, no. O Saturday, Domingo. Sunday man, kato pa, ang ikapito sa kanagyan. Lahi maning bulong sa Diyos o maestra unsa magawin theology o kana mga dependent sa raya o kaya na may tungod sa study of religion, study of God, lahi ng study of kaning mga education, lahi una nga ang akong pagkutana wa gyud matubag ni Porfirio na tanggong nila pagkutana sino nga pagkutana ko ni pagtubag ni Old Testament layo kayo. Layo. Ang pangutana, simbolo, klaro, asa mabasa sa bagong tugon. Panahon ni Kristo ba nga ang mga apostoles ni simba ni Isos sa adlaw sa Sabado. Kung makabasa ka sa bagong tugon o Biblia, ubalhin ko sa Badista o Bornagin. Igulin ako simulahin ko na yun. Kung isunahon na, o kinsay may mga kauban mo makatubagan na. Di ka katubagan, dagan ka. O, muna ilisodin ko. Ang imong ibasa, wa man yung word sa Sabado. So, klaro na, di ka katubagan na. Surrender itong pinanggagat pa. So, muna nga, isa sa friendly discussion sa Tanay City ni Cruz Rental, July 31, year 2026. Okay, sunod. Okay, God bless. Balik,